OIC City Attorney sa Lapu-Lapu City misugyot nga mas maayong mapasurvey og balik ang luna nga gibarugan sa guardhouse sa usa ka property developer sa Punta Inganyo, Dakbayan sa Lapu-Lapu aron pagsuta kung nasulod bagyod kini sa Barangay Road. Siluan meron din na adunay live report. May Yes, Lan, kini ang nakita nga paagi sa City Attorney's Office nunot sa managlahing dokumento nga na-issue sa City Planning and Development Office ug sa City Engineer's Office. Certification. Gitataw ni Engineer Perla Amar, pangu sa City Planning and Development Office kinsa mausab ang kasamtangang pangu sa City Engineer's Office nga gihimo niyang basihan sa pag-issue og certification ang development plan mismo sa naasoing property developer. Apan wa siya masayod nga niadtong tuig 2016 may gi-issue na day usab nga certification ang City Engineer's Office nga gipanguluhan kaniadto ni Engineer Alan Pedregal kabahin sa Utlanan sa Barangay Road ug sa private property. Ato di ang kanang Barangay Road ends at the first gate katong na-demolish na. So that area there nga which I issued nga it's a Barangay Road based on the submitted development plan of the Kuan, it's already a private road na today ito siya. Oh, okay. Ang katong again the certification issued by the former city engineer Alan Pedregal is based on the road inventory man to siya. Ang banay daitol kinsa nagpailang mga claimant sa luna mitiabaw kay gawas nga maglisod na sila pagsulod og gawas sa ilang panimay, lakip na ang ilang mga guests sa gitukod nilang beach resort. Kay may gitukod naman nga guardhouse ang property developer sa kaniadtong ilang agianan. Busa mamidpid na lang sila sa dagat. Apan gipasabot ni Attorney James Sison, OIC City Attorney, nga tungod kay nag-ung pa ang kaso kabahin niini, hinungdan nga dili usab basta-basta nga makahilabot ang dakbayan. Mas reliable ang katong base kit sa survey, but without kanang kuan ba, kanang without what mo take og side. But there is really for me, there's really a need nga mo resurvey ta sa area. Lan, bukas hinuon ang City Engineer's Office nga mo-survey og balik sa dapit aron pagsuta kung asa gayud kutob ang Barangay Road. Lan? daghang salamat Luan May Rondina.